Bugas ni mahal na tag sa sinta na ang kilo. Naunsa ba kini nagataas magmaayo? Naglibog na ko sa angay nga buhaton ko, kay nagpauto man ako sa mga saad mo. Busa karon giagwanta, kay nagpadala man sa istorya nga bugas nga mahalon himog tag 20 kilo. Lo kami nagdahom ang tuod karon, ibali wala lang di ay nimong tanan. Karon nga nakalingkod naman ka sa trono. Tamis kaayo ang imong mga pulong namo, nga kung muda og dili mi na mga pasmo. Ug bisan magapalit pag tagsaka sako, kay ang bugas mag-20 naman lang ang kilo. Busa karon giagwanta, kay nagpadala man sa istorya nga bugas nga mahalon himog tag 20 kilo. Lo kami nagdahom ang tuod karon, di bali wala lang di ay nimong tanan. Karon nga nakalingkod naman ka sa trono.